Makasubo og makapakurat ang nahitabo sa San Jose National High School sa Tacloban City. Diin 3 ka tawo ang namatay, 5 ang nasamdan human sa insidente sa pagpamusil sulod sa eskwelahan. Base sa unang mga report, 2 ka minor de edad nga estudyante ang nalambigit sa maong insidente. Human sa pangitabo, ang usa kanila ni surrender sa mga otoridad. Asa timbado, pagdalagan. Eroy. Samtang ang usa nadakpan, padayon pa ang investigasyon aron masayran ang tibuok kamatuoran sa hinatabo. Gipadayag usab sa unang mga report nga ang usa sa mga pusil nga gigamit gikatuohang nakuha gikan sa inahan. Ginasusi pa karon sa kapulisan kung giunsa nila pagkakuha sa armas ug kung adunay mahimong manubag sa dili husto nga pagtipig niini. Aduna usab nga report nga posible adunay kalabutan sa bullying ang maong insidente. Apan wala pa kini opisyal nga napagmatud-an sa mga otoridad, busa importante nga hulaton nato ang resulta sa ilang investigasyon ug dili dayon mutuo sa tanang nagkatag nga impormasyon sa social media. Kini nga trahedya dakong paghimangno kanatong tanan. Ang bullying dili angay pasagdan tungod kay dako kini og epekto sa panghunahuna ug pagbati sa usa ka batan-on. Sa laing ang paggamit mas dili gayud mahimong solusyon sa bisan unsang problema. Usa-usab kini kahimangno sa tanang ginikanan, ilabi na sa mga adunay legal nga armas. Siguruha nga kini luwas ang pagtipig ug dili dali makuha sa mga bata ug bisan kinsa nga walay katungod mogamit niini. Sa atong mga ginikanan magtutudlo og sa tibuok komunidad atong paminawon ang atong kabatan-unan kung adunay nag-antos sa bullying, depresyon o uban pang problema atong tabangan sila og hatagan og panahon nga mapaminawan. Sa katapusan atong ampuan ang mga namatay, ang mga nasamdan, ang ilang mga pamilya ug ang tanang naapektuhan niini nga nakalilisang nga nahitabo. Hinaot nga makab-ot ang hustisya ug dili na kini mausab pa sa ubang eskwelahan. Ang kalinaw magsugod sa pagrespeto, pag-atiman ug pagtinabangay sa usag-usa.